nga na uli man sila sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So atong unahon atong unahon ning gikan sa Seventh-day Adventist. Okay? So atong ihatag kaninyo siya na mo paila sa iyang complete name. So, muhatag lang ta sa wako ka kuan pa kasi ang complete name pero naila ni siya si Brother Amek. Nakadungog na talimo ani ana sa Facebook. So mao ni unang mo share kabahin siyang conversion. So atong sugaton sa masipang pakpak si Brother Amek sa Seventh-day Adventist. Mahing gabi sa tanan. Ako nalipay nga diin surprise nga na ako diri sa inyong atubangan. Wala magdahom nga makatindog ko diri sa inyong atubangan kay ang amo ang tuyo diri matulog remi diha kang Brad Kaloy sa Dawis. Pero kay gihatagan may panalangin nga makashare sa among conversion story. So among gidawat sa makausap pa inyong lingion ang tapad ninyo nya inyong pangutanon nanihapon na ka kay otrohin na po og pagpangutana ingno na po ninyo I love you with the love of the Lord. Ako di ay si Amik Taglinaw, gikan sa Bayugan City, Agusan del Sur. Kinsay taga Bayugan dire? Walay taga Bayugan dire? Maayo noon kay walay nakaila sa ko Usa ko ka former SDA vlogger. Nga diin ang trabaho sa SDA vlogger sa pagpangatake sa Katoliko. Sa wala pa ko naghimo og Facebook page nga gipanganlan og sukdanan sa kamatuoran. Ayaw mo kaulaw pag ulion niya, pwede niyo na i-follow. Sa wala pa ko naghimo sa akong Facebook page, nahimo ko nga assistant sa Liman sa Seventh-day Adventist. Unsa may ning panudlo sa Seventh-day Adventist? Yeah? Musimba kada Sabado whole day. Dili mukaon og karne sa baboy kay dili mangusap. Pero ako magitan-aw ang baboy, mausap man. No? Dili may mukaon og isda nga walay kapay og walay hingbis. Pero kung mupalit may og isda nga naay kapay og hingbis, among hingbisan, adi sir lutoon. Ang trabaho sa Liman sa Seventh-day Adventist mao ang pag Bible study house to house. Pilion ra gyud namo kaniadto ang Katoliko. Dili may mosulod sa simbahan sa sa balay sa Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, born again. Dili may mo sulod ni anak kay musukol man. Memorize man nila ang mga bersikulo. So, ang among buhaton, aron nga makuha na mo ang kuta, kay og dili na mo makuha ang kuta, kasab-an man may sa pastor, kay naaman may sweldo. 10,000 pa ang sweldo ato nga time. Karon ni increase naman, 15,000 naman. So, og dili na mo makuha ang kuta, moingon man dahit ang mga pastor, asa man mo daigikan? Natulog ra mo? So aron nga naami ika-report nga naami na mabautismuhan ang pilion ra gyud namo ang Katoliko. Ngano ang Katoliko man? Kay kon among pangutan-on magpitok-pitok ra man ang mata. Pangutan-on nga nanay, tatay, brother, sister, kinsa man ang nagbuhat sa arka? Si Moises daw. Tinuod ba nga si Moises? Mao na nga Katoliko ra gyud among pilion. Kay
Magyango-yango naman mag-ana. Dali ra gyud kayo himuon nga Sabadista ang Katoliko. Dali ra kayo. Naa may strategy ana. Mao na nga sa dugay nga panahon nga sige og balik-balik sa mga balay sa mga Katoliko aron nga himuon nga Sabadista. Daghan nga mga Katoliko dili na namo maihap kung pila na ka Katoliko ang nahimo nga Sabadista. No? Ing anak kakusog. Gani ni atong last year 2024 na ay 14,800 plus ka mga Katoliko nga nahimo nga Sabadista. Only duha lang na ka probinsya sa Mindanao. Surigao del Sur o Agusan del Sur. Ingon ana kapaspas ang 70 Adventist muhimo og Sabadista nga gikan sa Katoliko. Minglabay ang mga panahon kini nahimo na ko nga vlogger. Naghimo na ko og Facebook page aron sa pag-atake og maghimo ko og Facebook page aron sa pagpangdaot sa Katoliko. Kay nakita man ako sa mga argumento sa social media nga malupigan man gyud ang mga Sabadista. Sa una, sa dito pa may nagpuyo og samar kinsa may waray dire, nay waray-waray dire. Wala. Salamat kay dili mo makasabot. Sa dito pa may nagpuyo sa samar ang lisod kayo dito. Mas lisod dito ang mga Katoliko dito, lisod kaayo himuon nga Sabadista. Devoted kaayo sa dito. Maglisod may kuha og kuta dito. Mao na nga diri sa Mindanao, dali ra kayo himuon nga Sabadista ang mga Katoliko. Ang nahibal-an yun ako kaniadto, ang mga Katoliko walay hanaw sa Biblia. Pero pag abot sa social media, diin akong nakita nga ang daghan man daay mga Catholic faith defender nga abtik kaayo sa Biblia. Mao na nga naghimo og Facebook page, namalit ko og mga libro sa Katoliko aron nga mangita ko og sayop. Mao nang akong trabaho. Pare Catholic faith defender bisan pagani ang Santo Papa og isa nay ana si Father Darwin. Kanang kang Father Darwin mga deliverance, ingnon ako na sa akong vlog. Makita man niyo na og i-follow ko ninyo. Ako nang ingnon nga unsa man ang inyong pare kanang iyang deliverance dili man na tinuod nga gisudlan sa daot ang espiritu gipangkabuhi ra man na. Mao na ang akong content aron sa pagdaot sa mga Katoliko kay naaman gud sa mentality sa mga Sabadista nga ang Santo Papa mao ang marka sa 666 nga mao ang mapintas sa mananap. Bisan pag maghimo ang mga Katoliko og kanang humanitarian, bisan pag manghatag og bugas, manghatag og kwarta ngadto sa mga silingan. Pero ang naa sa hunahuna sa mga Protestante, mimpirno hunon gyapon ang Katoliko. Ingon ana mi. Na isa ka higayon, nga na isa ka pare nga vlogger nga taga Davao. Gi-challenge niya ang among pastor. Ingon siya, Pastor, pwede nga mag-dialogue ta 8 hours. Mangutana ko sa imuha within 8 hours ug mangutana pod ka sa ako within 8 hours. Ako sa message giingnan nako. Bro, wala ko mitahod og father. Hambog ra man kay ka, bro. Ngano nga makig-dialogue man ka sa among pastor nga bright mind kay na. Wala jud ka hibang kaagan sa Biblia. Mao na ang akong chat, gi-message nako ang usa ka pare nga naa karon sa Davao. Giingnan nako siya, hambog ra kay ka. Ngano nga makik-challenge man ka sa among pastor nga ikaw manggani nakita man gani nako nasay ko manggani kanako nga wala gyud kahibang kaagan sa Biblia. Nya itong payud ka og nawong. Ang imong nawong murag tabliya arang ituma. Mao na ang giingon nako sa pare. Duha lang ka adlaw sukad sa pag ngala na ano sa akong pare nga
ang iyang nawong murag tabliya, nihubag ang akong tiil. Duha ko kasimana nga naglubog sa banig. Nabalaka na nga akong asawa. Uy, basta nagtuo mo nga ulitaw pa ko ha? Minyo na ko. Nabalaka akong asawa. Ingon siya, kagwapo anay akong bana unya. Masing mamatay ni. Nihubag ang ako ang tiil. Kay pagbugal-bugal na ako sa pari. Dito na ako na-realize nga makagaba gyud ay ang pari. Niabot na po ang panahon nga vlogger lagi ta, nisulod mi sa usa ka pinakadako nga simbahan didto sa Bayugan City, ang San Lorenzo Ruiz. Pagsulod namo didto sa Bayugan sa katedral, ana-ana dahil man sa cellphone kay vlogger lagi. Pasikat ba para modaghan ang views. Guys, nakadaghay mga munyika diri guys. Pagsulod pa yun ako dito sa atubangan, na may katong anghel bitaw niya na ay holy water. Ako pa yung ukay-ukay. Ukay-ukay na ko. Pag abot na pod og duha ka adlaw, nihubag na pod ang akong tiil. Nakaingon ko nga, sign na yun ni, nga magkatoliko na yun ko. Kay ang gaba na amang yun. Naitawag na pod ko dito sa mga pari, nangayo na pod ko, suri sa yaha, sa ikaduha kahigayon. Mao to nga na wala ang hubag sa akong tiil. Sa pagsubaybay nako sa social media, diin akong nadiskubrihan ang pinakadako nga rason ngano nga nahimo ko nga katoliko. Gikan sa pagka Seventh Day Adventist, nahimugso gyud ko nga Seventh Day Adventist. Grabe makapangatake sa katoliko. Pero unsang pagkaunsaa ang nagsigi og atake sa katoliko, nagsigi og biay sa katoliko, karon usa na sa tigdepensa sa atong pagtuong katoliko. Atong palakpakan ng Ginoo. Bag-o lang ni adtong Pebrero 8, last month, nabunyagan ko isip usa ka katoliko. Mangutana mo kinsay nagbunyag? Si Father Darwin. Giadtuan ko sa Bayugan City ug iya kong gibunyagan. Ingon siya, "Bro, ang pare nga imong gibiay-biay, ang pare nga imong pirmi ginadaot, mao ang nagbunyag kanimo." No. Gabi ka malipayon kay ko nga nahimo ko nga katoliko, pero ang akong pamilya grabe kasubok kayo. Pila ka bulan nga wala ang ako mga igsuon, wala makigtingog sa kuha. Kay ingon man sila, giunsa man kadiay ka pagpadako sa atong kinikanan. Kibali ginabuli sila ba sa among mga kaubanan? Mas bisan gani akong ginikanan ginabuli dito sulod sa among simbahan. Giunsa man nimo man pagpadako si amik ngano nagrebelde man. Rebelde ang ilang tawag sa kuha kay nagkatoliko ko. Ako sa lagi tubag, yes, tinuod rebelde ko. Rebelde ko sa nagtukod sa atong relihiyon nga si Ellen G. White, o dili ko rebelde sa atong Ginoo. Mao na akong gitubag sa ilaha. Kay grabe naman nila nga pag tamay o pag biay-biay. Naay magani mga kaubanan ako sa Sabadista nga ingon kana si Amik mao nga nagkatoliko na kay gitagaan og bao-bao. Tinuod man nga na ako'y bao-bao, pero dili man to hinatag sa katoliko. Si Amik nagkatoliko na kay gitagaan og kwarta. Pagkanindot unta og tinuod ba? Gitagaan ko og kwarta. Kay gitagaan pa og kwarta, unya katoliko pa gyud. Pagkanindot unta, unya sa mga debate ni Father Darwin, Wendell Talibong ug Brad Paul dito na kuha gyud nako unsa ang tinuod sa katoliko. Ang isa nga rason na pod ngano nga nibalhin gyud ko sa katoliko tungod sa Biblia. Didto na ko nasabtan nga kung wala ang katoliko, wala ang Biblia. Kay ang katoliko mao ang responsable nga nagcompile sa Biblia. Didto na ko nasabtan nga ang
simbahan nga 70 Adventist natukod na day atong 1863. Wala man nagitudlo ka sa mo nga 1863 na natukod ang 70 Adventist. Nya gipaila pag yun na sa mo nga ang founder si Lord Jesus Christ apan dako day kay nga scam kay ang Mateo 16, 18, 19 nag-ingon, ikaw Pedro ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia bisan gani ang gahom sa kamatayon dili makabuntog niini. Ang kana nga simbahan Katoliko gyud siya ug wala nay lain. Wala nay laing simbahan nga gitukod ang atong Ginoo, only Catholic Church. Atong palagpakan ng Ginoo. Karon sa akong mga kasaypanan nga nahitabo sa didto pa ko sa pikas nga relihiyon sa SDA, ako na tong pangayuan og pasaylo sa Ginoo. Sa pila ka tuig nga sige kog pagpandaot sa Katoliko, pila ka tuig nga nasige kog atake sa Katoliko, karon akong gihalad ang kinabuhi ngadto sa Ginoo nga ako tong bayran pinaagi sa pagdipinsa sa pagtuong Katoliko diin karon nagpadayon ko aron nga mahimo nagyud nga legal nga Catholic faith defender. Atong palakpakan ng Ginoo. Sa dili pa ko moingkod kay gitagaan naman may og gamay nga minuto, naiibilin ako kaninyo nga usa ka teksto nga mabasa diha sa Pinadayag 11:3 nga nag-ingon, mubalik ako sa dili madugay, kupti pag-ayo ang inyong nabatunan, aron walay makaagaw sa inyong purong-purong. Ang pangutana, itang tanan naabay tayo na batunan? Ang tubag, yes, kining atong pagkakatoliko, mao kini ang atong nabatunan. Og ato kining paningkamutan nga dili gud ni mawala bisan magliki pang kalibutan hangtod sa katapusan sa atong ginhawa, dili nato biyaan atong pagkakatoliko aron nga walay makaagaw sa atong purong-purong. Daghang salamat, maayong gabi kanatong tanan.